Hello mga kadato, maayong buntag lahit na sa adlaw. Today is Friday. Thank you so much sa tanan nga lumulupyo Luzon, Visayas, Mindanao sa mga kaigsuunan nako nga mga katribo, Mapyan Solong, o mga kaigsuunan nga mga Diangan, Klata, o sa tanan pa mga taga-Bawa, Madigor, Solong, ha? Maninlomo. So, kumusta mong tanan? So, ginaaghat na ko ang tanan nga mga kuan, ginaaghat na ko ang tanan nga mga vloggers, no? Sa wala pa nakaadto sa kuan. Hi sir, morning. Nagaadto sa Cloud Maroren Forest, pangadto na mo sa Cloud Maroren Forest. Okay, thank you so much sa tanan nga mga vloggers day. Ganiadto pud sa Cloud Maroren Forest, sa tanan ninyong mga video nga gi-share sa tanan ninyong kunya sa ginatag sa pagtagpo ninyo sa Cloud Maroren Forest. Daghan kaayong salamat sa inyo ha. So ubay-ubay na pud ang mga vloggers nga ni adto sa Cloud Maroren Forest. Daghan kaayong salamat kay usa ka na sa dakong tabang kay sa Cloud Maroren Forest kamo kay mga kauban nato nga mga vloggers. Yan, daghan kayong salamat sa inyong pag-share sa Cloud Maroren Forest. So, usapod nga di pasalamatan ako maayo ang ang mga kauban nga mga vloggers Luzon, Visayas, Mindanao man, worldwide man, abroad man nga niadto sa Cloud Maroren Forest. Daghan kayong salamat sa tanan nga mga vloggers nga niadto na. So sa wala pa nakaadto sa Cloud Maroren Forest nga mga vloggers, pangadto na pud mo sa Cloud Maroren Forest. Sigurado mag-enjoy pud mo inyong mga kabataan nga makatik pa mo dito mga pictures, maka-video pa mo, ayan, para pud sa inyong content. And thank you so much sa tanan nga mga vloggers Luzon, Visayas, Mindanao man nga niadto pud sa Cloud Maroren Forest. Daghan kaayong salamat kay nakita na ko ang inyong mga share ninyo sa Cloud Maroren Forest. So usaan na nga nakupod matabang sa Cloud Maroren, labi na sa ako ang mga katribo sa Cloud Maroren Forest. Always din ako gina-istorya sa inyo mga kung ma-share na to or para makita sa daghan pang mga katawhan sa kalibutan o Luzon, Visayas, Mindanao man mo na nga. So dako tagbatabang po sa atong mga katribo, sa atong mga kaigsuonan nato mga tribo, matigsalog, ubo manyubo o tanan pa nga mga laing tribo nga gusto po makatrabaho sa Cloud Maroren Forest. So good news kaayo. So daghang kayong salamat mga vloggers sa inyong tabang sa Cloud Maro nga inyong gina-share tanan ang inyong mga video sa Cloud Maroren Forest. Daghan kay salamat. Di man ako sila mabanggit tanan noon kay medyo daghan na gyud nakaadto niya mga kauban ako nga vloggers. Daghan kay salamat. So niya sa tanan pa nga wala pa nakaadto dito sa Cloud Maro, please pangadto na mo mga kauban ako nga vloggers. Thank you so much. God bless you. God bless you bro. God bless you. God bless.